Sa among pagkalagan bisag bagyo, hala. Pagay ta na bus dagat paligo. Na ako karon diri sa Magsaysay or Santa Ana port, and we are planning to go to Isla Reta for a one day only vacation. And unfortunately, kung makita ninyo, gaulan, kusog ang ulan, so may possibility nga ma-cancel ang among boat trip kung mag-cancel ang postcard o biyahe. So supposed to be dapat na namin sa Gareta karon, pero kay ginahulat pa man ako mga kauban, so medyo na-delay ang among schedule, mga 12 PM pa or 12 noon. Anyway, hopefully dili ma-cancel ang among biyahe kay sayang pud ang among i-prepare. So mao lang na sa ang update karon. Sa among pagkalagan bisag bagyo, hala.